Karon gisaulog ang memorial ni San Benito Abad. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Benito nga abad, nga halangdong magtutudlo sa pag-alagad kanimo, itugot na ngamuyo kami, nga palabihon namo ang imong gugma, labaw sa tanan, o nga maglakaw kami diha sa pagtuman sa tibuok kasing-kasing sa imong mga sugo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Mipanaw si Jacob, dala ang tanan niyang kabtangan, ug miabot siya sa Beersheba. Ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabii, pinaagi sa mga panan-awon, giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya. Ania ako, miingon ang Dios. Ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto, ug dadon ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug bahin kang Jose, anaa siya sa imong kiliran, inig kamatay nimo. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba. Gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan o ang ilang gagmayng kabataan, ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan o ang mga kabtangan nga napanag-iya nila dito sa Kanaan. Busa miabot si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat. Ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga apo. Si Juda gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose, aron paghangyo kaniya, nga tagbuon niya si Jacob dito sa Husen. Sa pag-abot nila sa Husen, gipakuha ni Jose ang iyang sakyanan, ug miadto siya sa Husen, aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayod nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siya dugay. Mingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon. Kay gikakita ko naman ikaw ug nasayod na ako nga buhi ka pa diay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo.
aron magpuyo kadiha sa yuta, ug maghimulot sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo at ngayno, ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Dili sila kaulawan sa panahon nga dautan. Sa mga adlaw sa tinggutom, abundang ilang pagkaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kaguol. Ang Ginoo nagatabang kanila ug nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dautan ug giluwas sila, kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdago ng Diyos, hallelujah. Pagdago ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga maigmat kamo sama sa bitin, ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan, ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako, ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti, unsaon ninyo pagsulti, kay ningabot na sa panahon, hatagan ko kamo sa inyong isulti. Kayang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kun lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa kini ninyo mahuman ang inyong buluhaton,
sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Ang mga pulong sa Ebanghelyo karong adlaw gilitok ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an ug mausab kini ang mga pulong ayang gipahinumdom kanato karon kita nga mga moderno niya nga mga tinun-an ug misyonero. Kay kumo kita gibunyagan, kita mga misyonero, mga disipulo ni Kristo. Pipila ka butang ang gipahinomdom ni Jesus. Una sa tanan ang pagkaimportante sa pag-alirong diha kaniya ug pagkat-on gikan sa iyang mga pulong. Mao man ni ang gibuhat ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Tawgo niya sila ug sila mag-alirong sa iyang tiilan ug mamati kaniya ug magkat-on gikan sa kinaadman sa iyang mga pulong. Mausab kini ang atong gihimo sa atong panahon karon, kita nagatapok sa santos nga misa aron pag-ampo sa Ginoo ug aron pagpamati sa iyang mga pulong ug aron kita madasig ug malig-on sa gasa sa iyang lawas ug dugo sa Eucharistia. Mingon siya sa Ebanghelyo, ipadala ko kamo samag mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Pag malumo kamo sama og salampati. Gipahinumduman kita nga satong kinabuhi nga Kristohanon katuna nato ang kalumo, ang pagpasaylo, ang kaluoy, ang pagpaubos, ang pagtabang, paghigugma. Mao kini buti pasabot sa iyang pag-ingon, pag malumo kamo sama sa mga salampati. Apan midugang si Jesus, apan pag maigmat usab kamo sama sa bitin. Sa may kahulugan ni ini, pag maigmat sama sa bitin. Kinahanglan nga usab kita maisugon sa pagsangyaw sa mayong balita, pagdefensa sa kamatuoran. Kinahanglan nga maisugon kita sa pagbadlong sa dautan o pagsumpo sa dili maayo nga mga gawi. Kinahanglan nga magmaigmat, magmalig-on kita sama og mga bitin. Unya sa katapusan nga bahin mingon si Jesus, ang magpadayon hangtod sa katapusan maluwas. Dinhi gipahinomdom ni Jesus ang pagkaimportante sa paglahutay, perseverance. Unta dili kita maluya sa atong maayong mga resolutions. Dili lang unta kita sugod sa sinugdanan lamang, apan maawp, mapaulo, mabugnaw lang dayon. Unta magpabilin ang kainit o kadasig sa atong mga maayong tinguha. Ngang maayong atong gisugdan ato gyung padayonon, kay matod pa niya ang mulahutay maluwas, ang mulahutay hangtod sa katapusan. Padayonon nato ang atong mga pagmalumo sama og salampati, ang mga buhat sa kaluoy o gugma, ang pagpasaylo, ang pagpailob, ang pagpaubos. Padayonon sab nato hangtod sa katapusan ang pagmalig-on, ang pag-igmat, mahimong makusganon samag mga bitin. Diya sa pagdefensa sa kamatuoran, pagbadlong o pagsumpo sa dautan. Ug labaw sa tanan, padayon kita mulahutay sa atong pagkamaampuon o pagpamalandong kanunay sa mga pulong ni Jesus diya sa atong pag-ampo, pagsimba o pag-meditate sa iyahang mga pulong sa Ebanghelyo. Manindog kita. Mas saligon sa Dios nung giya o panalipod, mudangop kita karon ngadto sa Dios. Sayod nga kanunay siyang andam nga mutabang sa walay pagpakyas. Muingon kita, Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga nangulo sa simbahan, determinado og sa walay kahadlok,
magsangyaw sa Diyos ng mensahe, bisan pa man taliwala sa mga pagsupak. Magampo kita sa Ginoo. Man ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga kanasuran ug mga katawhan, malingkawas gikan sa mga masalaypong sistema sa pagpanlupig ug sa mga terorismo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga nakasinati og mga kalisdanan, diha sa ilang kinabuhing minyo, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga gisakit pinaagi sa kahadlok ug kahingawa, mapanalipdan sulod sa ilang katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay, mag-ani sa mga ganti sa ilang mga paghago, diha sa Diyos nung gingharian nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Amahan, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Wag tanga ang kangit-ngit sa dautan, gikan sa among mga kasing-kasing. Puna kami sa kahayag sa imong mga panalangin. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigay gamay siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan, ug sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, sudunga nga maluluyon, kining balaan nga mga halad nga among gidala sa pangili ni San Benito. Itugyan nga kaming nangita kanimo, sinunod ang iyang mga panigingnan, mahiusa unta, mahimong takos, sa pagdangat sa mga gasa sa panaghiusa o kalinaw, diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang namibayaw mo rin sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayaw mantarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos, ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo, ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon, ug makapot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahooman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang daganhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon kuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasanyaw kami ng kamatayon ng namantala sa imong pagbanaw. Ginoong Hesus, sumari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom kang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Poderong sa Diyos nga nagawag ta sa mga sala
sa kalibutan. Kaluoy kami, atagi kami sa kalingaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Human madawat ang pasalig sa kinabuhing tunhay, itugot Ginoo, nga mag-alagad unta kami pag-ayo diha sa imong buhat, ug mahigugma sa among kaigsuonan sa mainiton nga paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.